Sa kani nga isgutanan mga igsoon, ang atong gusto paminawon ani ang tubag ni Pangulong Bongbong Marcos. Because walay ay ko ina may galag mo kag pakawala na pod mga higala. Si Saldico ilang inon pakawala sa mga Duterte. Si Maaymi pakawala gyapon sa mga Duterte. You know who is enjoying mga higala? Sorry ha, kabalo ka kinsay naga-enjoy kadtong naa sa progresibong pundok. Kabalo, grabe ni mga higala sila. Mga marukoy kayo ni. They are enjoying mga higala sa kagulian sa itong nasod. Kini mga bayan muna, kini mga higala, kisa man ni sila ang mga tawhana, mao ni mga higala gaman ni obra ka ni adto mga igsuon. No? Kini mga komunista, mao ni gaman ni obra ka ni adto, mga higala nga nagkamarsyalo ta, nganong daghan mga higala nga sila ni. No, sila ni mga higala. Na pag-abot karon sa panahon mga higala nga naay unity mo sa ilang gihimo la didto kang sara ang bira para mabungkag lang gyud mga igsoon. Never ka nakadungog nga gitulisok nila si BBM. Kay pasagdan lang nila mga higala. But these people, no? These people mga higala niadtong pagpalubong ni Duterte mga higala sa ilang amani kang Ferdinand Marcos Sr. These people mga higala, grabe ang tulisok nila kang digong kay ngano kuno nga gipalubong sa libingan ng mga bayani ang amahan may galas mga kawatan. Remember that? Kini mga higala mga progresibong pundok. No? Kini mga higala mga komunista utok. Wala gisakyan nila ni karon tanan. Pero tanawa, kinsa man sila? Mao ni mga higala kaniadto nagasinggit kawatan ang mga Marcos. Karon nakadungog ba ka niingon sila kawatan mga higalas BBM wala. Pagipasagdan lang nila. They are gigitawag ila may galang ilang gihulat nga makabenepisyo sila sa kagubot sa atong nasod. O kinsay mo suffer ani? Kita mga higala. Apektado ekonomiya na to ani? Taas kayong piso ron? I mean ang kuan sa unay mga dollar. Hayahay itong na dollar karon? O murag 59 man siguro ang dollar karon bay?